Nagalawom kami nga naka mo sa mayo nga pagpahamutang karon, maingon nga ang inyong tibuok nga pamilya na usab sa mayong panglawas. Ako nga pagtaod sa itong kadagkuan sa South Philippine Union Conference, ilalom sa pagdumala sa atong presidente, Pastor Edwin Golfan, Executive Secretary, Pastor Roger Caderma, o usab ang atong pinangga nga treasurer, Sir Jimwell Almosera. O ato usab nga i-recognize ang atong Hope Channel Philippines sa tibuok nga Pilipinas, ilalom usab sa pagdumala sa ato nga presidente, sa Hope Channel, Pastor Nelson Paulo. Bueno, dili kita magdugay, hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo, mag-aampo kita. Salamat ko, Diyos, sa imong paguban, salamat sa imong gugma, salamat usab sa imong panalangin. Kami ni Anasab sa usa ka oras nga programa. Nagahangyo kami nga ikaw magauban ka namo, maghatag ka alam, masabtan mo ang matagpulong nga among pagatun-an, ipadala imong balang espiritu. Salamat nin tanan kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. So ato ipahibalo mga pinangga nga kani atong mga episode no sa mga pangutana gipang splice ni siya. Usa ka pangutana gi-splice gimubo niya gibutang sa Facebook. So ma-access na ninyo ang mga pangutana nga giputol, usa ka pangutana gilahi, kaduha nga pangutana gilahi. Inyo nang ma-access sa Facebook no. Facebook/pangutana pastor. O gusto bueno ato sab nga i-greet ang tanan nato nga mga nagsunod sa Facebook live stream nga diin ang inyong mga pangutana. Salamat sa inyong pagpadala. O usab sa samang paagi pwede kamo makapanawag dinhi sa ato nga station sa Hope Channel Cagayan de Oro City. Sumala sa number sa 0916-557-4777. Usman ko 0916-557-4777. So, mas maayo manawag mo live aron matagan usab nato og pagtagan ka ng inyong mga problema. Bueno, aritas mga gitawag nato og question. Usugod kita dinhi sa 09-754-736-212, no? Insya may gabi, pastor, mangutana lang ko, pastor, di ba sala man jud ang manugal, pastor? Pero pananglitan, pastor, kung makadaog ang nanugal, unya muhatag og barato, makasala ba tang magdawat, pastor? Hinatunta, pastor, nga hatagan minimo o higayon sa pagtubag, pastor. Salamat, pastor, taga Mabinay, Negros Oriental ko, pastor. Okay? Ko gigining taga Mabinay, no, sa gitawag na to Oriental, sa ilang pagpadala sa pangutana. Tungod kay ginatamok ang atong signal dito sa RFM, Mabinay, ilalom usab sa pagdumala sa mga Ruiz family, may pahamutan kaninyo diha tanan. O kini nga pangutana susama usab sa gipadala nini nga pangutana, ako na lang usahon sa pagtubag, gikan sa 0922-489-5946. Hi, pastor, hatagi og teksto sa Bible, parte sa sugal, meaning gidili ba ang pagsugal? Okay? Actually, mga pinangga, ang word nga gamble or gambling, dili na ito mabasa sa Bible, except sa mga versions, for example, sa Living Bible. Pero kung imong tan-awon dinhi sa Cebuan, wala tayong mabasa nga naay word nga sugal, pero naay mga prinsipyo nga atong sandigan. Ang word magud nga sugal o gambling igsuon, game of chance mo na siya. Kana wala nimo hagui, igo lang kanipatad, mura og imong gilantaw makadaog, okay, pildi o kisad, no? So sa ato pa walay pagpaningkamot, wala ka magpatulo og singot, wala nimo hagui, wala na magkinahanlan og skills, no? Dili na mo ang ideya sa katawhan sa Dios, no? Kay nga naman kana magud siya nga bisyo. Labi na nga di na kaganahan mo trabaho, sige lang kag madyon, barahaba o unsa nga klase nga kusugal dito sa casino, o na ka magtrabaho, nahulog na naigsuon nga gusto ka mukita nga dili gikan sa imong hinaguan. So laktod nga pagkasulti, na linya sa gitawag nato og pagkatapulan nga dili ganahan manarbaho kay gusto sila og sayon na lang nga kwarta. Now adunay gisulti sa balaang kasulatan mahitungod sa usa ka tawo nga tapulan igsuon. Dinhi sa Proverbio kapitulo 10 siyang bersikulo 4, adunay gihatag nga mga guidelines diri sa balaan nga kasulatan. Proverbs 10:4 nagingon, mahimong kabus ang magabuhat uban ang usa ka kamot nga tapulan, apan ang kamot nga makugihod makapahimong adunahan. So imo makita usually
kasagraan gyud sa pagpanugal igsuon naa gyud na ang gitawag nato og kinaiya sa pagkatapulan. Tagsa na kakakita og tawo nga sugarol unya kugihan usab. Hinuon tanan man sugarol kugihan nga manugal, no? Anyway, ato makita nga kini dili ni siya ideya nga iya sa Ginoo nga para sa iyang mga katawhan. Kay kini magong kwarta sa hangin, kwarta gitawag natong kakawangan, giilagid na sa magsusulat sa proverbio nga matod niya sa proverbio kapitulo 13 siyang bersikulo 11 na nasigihatag nga bersikulo diri 13 verse 11, ang katigayunan nga maani sa kakawangan magakahanaw apan kadtong negatigong pinaagi sa pagpamuo adunay kauswagan. Unsa diay ang katigayunan nga maani sa kakawangan magakahanaw. So kanang kwarta nga naani gikan sa sugal, kakawangan magagakahanaw. Muna nga tagsar kakitag sugarol igsuon nga gitawag nato og na-maintain niya ang iyang purol. Matud pa sa uban nga magkawala ang kabtangan hantod mawala ang tanan. Mapurdoy o niya mapasagdan ang pamilya, dili matagaan og sakto nga panginahanglan ang kabataan sa ilang pag-eskwela tungod kay mura sad ni siya og gitawag og addiction igsuon nga sobra patingali ni siya buwa untay chemical substance nga gisulod sa lawas sa tao, pero ang usa ka tawo pag mahuk ni ini nga bisyo igsuon maglisod usag biya. Kung wala ang gahom sa Ginoo, now mapildi gyud ta. Nganuman tungod kay aduna man tay gugma sa sapi sa pagkuha sa usa ka sapi sa sayon nga pamaagi, no? Itawag na siya og the love of money, mauna ang rule sa tanang evil. Pero doy gisulti usab sa lahi nga version sa nagsulat sa Ecclesiastes kapitulo 5 sa iyang bersikulo 10. Matod pa niya dinhi atong basahon 5:10 ingon siya dinhi, kadtong naghagugma og salapi dili matagbaw sa salapi. Okay? Ni kadtong nahagugma sa kadagaya matagbaw sa pagtubo kini usab kakawangan. Unsa diay ang nahagugma og salapi dili matagbaw sa salapi. Tanawa ra gud igsuon kung imong lantawon magisgot ta og corruption, no? Sa government. Naay mga tao nga dili sila masatisfy sa dagko nilang sweldo. Unya gusto pagud sila nga manlupig sa uban. Ang atong frontal lobe igsuon dinhigikan sa frontal lobe ang decision making, judgment, reasoning. Kung kani siya pasagdan nato igsoon dili mapuno, butangan nimo og mga material nga mga butang, butangan nimo og milyon nga kwarta, gusto pagid magpakadato, gusto pagid mangawat sa kaban sa gobyerno kay kulangan pagid sa iyang pagkadato, dili mapuno igsoon ang kining dinhi sa atong sulod. Mapuno lamang na kung imong ibutang si Jesus Christ. Kay kontento naman ka sa mga butang nga naa kanimo, no? So now adunay tambag igsuon ang balaang kasulatan dinhi sa Pilipos kapitulo 4 sa bersikulo 8 ngadto sa 10. Gitambagan kita mahitungod ining mga butanga nga buhaton nato ang unsa maayo igsuon. Ingon siya dinhi, sa katapusan mga igsuon bisan unsang butang tinuod, bisan unsang butang dungganan, bisan unsang butang matarong, bisan unsang butang ulay, bisan unsang butang hiligugmaon, bisan unsang butang maayong pamation, kung aduna may kahalangdon, kung aduna may pagkadalaygon, palandungan ninyo kining mga butanga. Buhatan ninyo ang inyo nakatunan og nadawat og nadunggan og nakita kanako og ang Dios sa kalinaw magauban kaninyo. Daghan nga tao igsuon nga gusto gid sila og sayon nga kwarta, no? Katon niadto inyo nadunggungan dumduman ato una nga way back 1990s dunay gitawag natog huluga niya diya sa huluga na uban nga nasampulan nakadawat na og sakyanan, motor hantod nahimo ng sakyanan unya nagkamahal hantod daghan na kay nagpatad nya nawala lang kalit ang nagfinance. Mo na nahitabo daghan na nahitabo ana igsuon mga piramiding gani gi-advise ang mga tao nga kanang mga tao nga nagbuhat niya na ipa-check sa Security Exchange Commission pangutana mahitungod niya nga style kay bangko gani igsuon pinakadako na kay ng 5% per annum igsuon nga mga gitawag nato og interest
matingala ka man ang usahay nga mura man og asa ibutang ang kwarta nga dagko makayo na og mga gitawag natog interest nga hantod na dugay na uban makadawat masampulan pero mawala na lang dayon. Daghan tag ikangalan na igsuon sukad pagyud kaniadto hantod karon pero dili man sad maayo maghalan ta nianang mga problema nga ilaha nga diin ang mag-atiman niya na ang gobyerno. Ang ato lang igsuon dili maayo nga ang sapi kwaon sa gitawag og kakawangan nga mga pamaagi. Kinahanglan mapatulo kitag singot tan-awa mo na ebidensya igsuon sa diyang nahulog ang tawo sa sala unya na ay gihatag og tunglo ang Ginoo sa bitin. Gignan niya bitin-bitin, magalakaw ka, magakamang kas tibok adlaw sa imong kinabuhi. So meaning to say, ang original nga bitin sa panahon ni Adan ug Eva, galupad, so, pero gitunglo siya, nagakamang sa yuta. Ang usab sa babae, igsoon gignan siya, mga anak uban ang madungagan o gitawag na tug kasakit sa imong pagpanganak. O sa lalaki usab, ikaw makakaong ka pinaagi sa pagpatulo sa imong singot. So kung muapil ka ng gambling, unsa may singot nga imong ipatulo, wa patakabalo nga kanang imong kwarta imo pang gihulam sa imong asawa, gihulam sa imong anak ug imong gisugal hantod na dugay wala na hinuon nay mabalik sa mao nga pamilya. Alang ni atong usa ka pamilya nga ang ilang mga anak gagmay pa kaayo, imagine nimo pwede na unta nimo na mapalit og vitamins para sa ilang nga pangluwas pero gikuha nato atong gisugol ug mao na gitawag og dili maayo. Tungod kay nagbansay kita niya ng mga butanga nga mahigugmaon kita sa pagkuha sa sapi, dili pinaagi sa pagpatulo sa singot. Bueno, kung aduna ka mo yung mga pangutana igsoon, pwede ka mong budayal sa 0916-557-4777. Kaya atong tagaan pagtagad ka ng inyong nalibgan diya sa inyong huna-huna. Okay? Arita sa ubang mga gitawag na to og text questions nga gipadala diri. Ingon siya dinhi gikan sa 0905-5925-761. Unsa gid ginadili sa adlong pahulay? Palihog ko sa mga verse. Unsa kuno ginadili sa adlong ipagpahulay? Dili ang adlong ipagpahulay na nagdili. Adunay mga butang nga gidid-an kita sa Dios sa pagbuhat panahon sa adlong igpapahulay. Kay imagine nimo igsoon sa 7 ka adlaw sa usa ka semana, unom baya kaadlaw ang ato Unya nang unom kaadlaw, himuon nato ang atong daily routine, no? Alas 5 mumata kita, magluto, maligo, pag alas 7 mag-prepare kay mula ka para sa trabaho. Balik pag alas 5, abot sa balay, manghugas, mag-prepare pagkaon, magluto, mangaon. So balik-balik na siya igsuon, adto na sa eskwelahan. Unya, sulod sa unom kaadlaw mo ni atong ginabalik-balik. Pero makita nimo igsuon nga pila ra man ka oras ang mahatag natos Ginoo. Imagine nimo, ang usa ka tuig adunay 365 ka mga adlaw. Nya, imagine nimo kung nag-edad kag 10 anyos, nigasto ka na nining kalibutan og 3,650 ka mga adlaw. Nya kung nag-edad kag 20 anyos, migasto ka na og mga 7,200 kapin ka mga adlaw. Kung nag-edad ka 40 anyos igsuon, dako na ang mga adlaw sa imong kinabuhi nga imong gigasto nini nga kalibutan. Maabot ka na og mga more or less 14,000 ka mga adlaw. Pero kung imong kwintahon gamay ra kay na. Imagine mo kwaon nimo sa imong pagkaon, 20 minutos kada kaon. Okay? Tulo ka kananan. So usa ka oras na dadaan. Dili man maayo igsoon nga magkaon ka og dinali-dali, dawat itsuma gid nimo og sakto ang imong pagkaon. Kuhaan nimo sa 8 ka oras nimong pagkatulog kada adlaw. Kuhaan nimo sa 8 ka oras sa pagpanarbaho gikan sa imong pagtrabaho. Kuhaan nimo sa imong pagsuroy-suroy. Kuhaan nimo sa imong pagpangumpra. Kuhaan nimo sa pagstorya sa imong mga amigo. Ang pangutana, pila lamang ka oras ang gigahin nimo alang sa Ginoo kada adlaw, no? Didto ra kita makabawi gikan sa atong pagbudlay, didto ra kita makabawi sa ikapito nga adlaw. Ug sa ikapito imo pag yung kuhaan. Ang uban gani matingala ko nga ang ilang adlaw ipagpahulay mamunta ang Domingo, mao nan tan pahunan nga moadto sila sa ilang simbahan, ang uban mga ligo og dagat, ang uban magsuri-suroy. Unlike sa gisulti sa balang kasulatan nga adlaw pagpahulay, nga ang pagbalaan ni gikan sa Bernis sa pagsalop ngadto sa Sabado nga pagsalop, so wala sa mabasa sa balang kasulatan. Unya, ang Ginoo mo require o pagsimba sa tibok nga adlaw nga ang atong unahon diha lamang kaniya.
Total unom ka adlaw ato aman kapito iyara. Now, unsa man ang gisgutan sa balaang kasulatan niini? Sa Exodus Kapitulo 20, mo nang the very basic igsuon nga angay nato tagaan og pagtagad sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 8, ngadto sa 11, mauni ang gipahayag sa balaan nga kasulatan. Okay? Ingon siya dinhi, hinumdaman mo ang adlong ipapahulay sa pagbalaan niini. Okay? Meaning, imo gyud tagaan og pagtagad. Holy day ni siya, dili holiday. Unlike sa Domingo, kasagaran sa nagbantay sa adlang Domingo, dili holiday, kundi holiday. Nga naman, maglaglag, mga ligog dagat, mananaog sini. So nahulog nga, imbis ka ng adlaw alang sa Ginoo, nadungaga na, wala na iyas Ginoo. Unang, arang-arang pangunang adlaw ngadto sa Biyernes, kaya nag-eskwela pa, nagtrabaho pa, ni-income pa. Pagka Domingo, imbis wala na trabaho, musimba, ay naglaag-laag na hinuon. So dili nga na ang Ginoo sa pagpangalagan nato sa Ginoo, ang Ginoo na siya gibutang gisitar aron dili ikaw makalimot kaniya. Sumpayan tayo sa pagbasa. Versikulo 9. Ingon siya, sa unom ka adlaw magbuhat ka o buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Okay, sa dili pa nato tiwason igsuon, dawaton nato ang caller gikan kang Maricel Pambualan, El Salvador City, Misamis Oriental. Okay, pasok Sister Maricel. Hello, Pastor. Maayong gabi, Pastor. Maayong gabi usab, sister. Ano sa may atong concern? Naalang unta ko'y pangutana sa imo, Pastor, nga gusto gyud na ako ma-clarify ba. Okay. Kanang kuan mangud, Pastor, kanang tinuod ba, Pastor, nga isa ako lang pod nakakuan ko nga naka-prove gyud ko kay nahitabo mangud pod ni sa ako, Pastor, nga ako lang pong ikuan sa imuha nga kanang sa mga santos, Pastor ba? Kanang nakabutang ba na sa Biblia, Pastor, nga kanang makaayo gid siya, Pastor, kay kung musaad ta nga inana isaad nato sa Senior San Roque nga inana nga mamaayo siya sa iyang sakit. Kanang kuan ba gid, Pastor, kanang mamaayo ba ya gid siya, Pastor, unsa gid siya katinuod nga nakasulat ba gid siya sa Biblia, Pastor? Okay, daghang salamat nga imong pangutana. Ay ibutang nga kitagaan ta ka panahon sa pagbalik. Ingani igsuon, dili buot sabton tungod kay nagampo ta ni anang usa ka tawo nga dili Dios unya naayo siya. Dili buot sabton igsuon nga ang nakaayo mao to siya. Okay? In the first place, ang tao nga patay na wala na pagbalik, no? Mabanhaw lang na siya sa panahon sa pagbalik ni Jesus Christ. O atong mabasa na sa una, atong tanahon ang Ecclesiastes Kapitulo 2:8. Okay? Aron makita nato ang mao nga punto, Ecclesiastes 9, versikulo 5, ngadto sa city, unya lakto dayon tas 12. Okay? Si for example, usa ka tawo nga gihimong santos. Sample lang ha, si Mr. A gihimong santos. Unya dito ta nagsimba kang Mr. A, nangayo ta og mga ayuda sa iyaha. Ug kana si Mr. A namatay na. Ang pangutana kato si Mr. A namatay na, tuwa ba siya sa langit o naa pa sa yuta? Aton tubagon. Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 6 ug 7. Okay? Nagingon diri. Kay ang buhi na sayod nga sila mga matay. Apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa ni baybalos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Unsa? Ang patay dili mahibalo igsuon. Mas kita buhi arang-arang kay nahibalo kita mamatay, pero sila wala na sila nahibaw-an. Na unsa may malimtan sa ilang kaugalingon. Versikulo 6 nagingon, maingon man ang ilang gugma, mausab ang ilang pagdumot, mausab ang ilang kasina, mawagtang sa kanhing panahon, ni may bahin pa sila sa gihapon, sa bisan unsang butang nga ginabuhat ilalon sa adlaw. So imo makita nga, wala na sila mahimo pa, no? Kaya nga naman, wala ilang gugma, wala ilang kasina. Now, kung patay na siya, unya muduol ta sa iya kay mangayo tagtabang, how come nga abdunggan ta niya nga nag-ingon man niya nga ang iyang gugma, iyang hikalimtan, ang iyang kasina, hikalimtan, iyang pagdumot, hikalimtan. Meaning to say, ignon ta lang nga wala sila pagdumot kay gi-consider siya sa simbahan nga balaan. Ignon ta lang nga na gitawag nato og wala siya kasina. Pero ang pangutana, hain naman siya. Naa siya sa lubnganan.
nasa bersikulo 10. Bisan unsa nga hikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata ka na, uban sa imong kusog, kay didto sa lubnganan, diin ikaw moadto, walay buluhaton, nila lang, ni kahibalo, ni kaalam. Now, nga ni lugar, pananglitan lugar igsuon, ang imong gina pangayo og tabang ang santos nga gitawag og si David. Ang pangutana, nagampo ta ni David aron tabangan ta nadunggan pa ka ta ni David o si David nabas langit o nabas yuta. Aton tan-awon ang Biblia, hantod ba karon si David naas langit o hangtod karon naa sa siyuta. Buhat kapitulo 2 sa iyang bersikulo 29 nagingon, mga igsuon masaligon ako, makasulti ka ninyo mahitungod kang David nga patriarka, nga siya namatay og gilubong, og ang iyang lubong nagapabilin pa man gani kanato hangtod ni ining adlaw karon. Unsa diay? Ang iyang lubong napabilin hangtod dong adlaw karon. Now, ang imong pagtawag sa usa ka tawo nga gituhuan ato tunas langit kay Santos, ni amad ay dinhi sa yuta. Usa ni ka-prove si David, ilam gid nato nga santos tungod kay nabutang siya sa balaang kasulatan. Di man tamingon si David wala maluwas kay kung wala maluwas how come nga gi-recognize sa Holy Spirit ang iyang sinulatan. So therefore, maluwas si David. Pero kaso si David wala pa sa langit. Ang gingon sa Biblia, hangtod karon ang iyang lawas na pa sa yuta. So imo makita nga sayang ang atong pag-ampo nga naha kan David nga wala di ay dunggon. Nakamantay ka igsuon nga atong tawagon ang atong higala nga Roger. Hoy Roger, unya ang mutubag si Leo. Ano ba? Jer, unya nitubag si Leo. Imo pamantay wala ta kabalo kung kinsa nagtubag anang pag-ampo igsuon nga imong pagtawag kaniya. Basta ang Biblia nagahatag na daan og pahimagno nga adunay mga tawo nagtawag sa Ginoo unya makahimo pa manggani og milagro. Pero layo na di ay ang iyang kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Nana mabata basa igsuon sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 23 no? Gatawag og Ginoo, maghimo og milagro, pero dili iya di sa Dios. Okay? Atong basahon. Kapitulo 7 bersikulo 22 ug 23. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan, ug na nagpangbula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, ug nakahimo og daghang milagro tungod sa imong ngalan, ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og daotan. Unsa? Naggamit sa ngalan ni Jesus Christ, naghimog milagro. Noon sa mga milagro, siyempre, sa mga milagro, apil na niya na ang pag-ayog balatian. Kasi si Ginoong Hesus, nagmilagro magani siya, nag-ayog balatian. So, the same, naghimog milagro, makahimo pag-ayo sa balatian. Unya, daghabi ato nakita karon na yung mga tao nga ang ilang Diyos nasa hasaan karon, nag-ayog niya pag mga balatian. Ang ilang Diyos mo, si Tomas Eugenio, nag-ayog balatian. Ang ilang Diyos, si Robin Icleo, nga to karon sa Daan Mantay, sa island diha dapit sa Surigao, nag-ayog ya pagbalatian, nagdaladalag mga singsing, mo ibot og ngipon, mukuan og labad sa ulo, butang lagpanyo ang imong ulo, matangtang na imong ngipon, naghimog milagro na nga ayog yapon igsuon. Nanuman kay ang yawa maalam. Ang yawa igsuon sumala sa ikaduhang Korinto, kapitulo 14, bersikulo 11, adunay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi nga atong matngunan kay ang yawa maalam kaayo nga mga pamaagi nga iyang gihimo. Og akong basahon ang mao nga gitawag nato og unang Korinto kapitulo 14 11, ikaduhang Korinto 11:14. 2 Corinthians chapter 11 verse 14, og kini dili hinuon ikahibulong kay bisan gani si Satanas nagatakuban man sa iyang kagalingon ingon nga manulunda sa kahayag. So pwede magtakuban ang yawa igsuon. Naingani ang usa ka tawo nga nasantos igsuon dili kay tawo may magdeklara sa atong maguna bantayan karong igsuon. Kung dili ideklara sa simbahan dili siya mahimong santos. Unsa nabuot pasabot? Kung wala madeklara sa simbahan dili siya santos. Kung dili siya santos di siya katabang. Kinahanglan sa siya ideklarar sa simbahan aron makatabang. Mao nang usahay ma-confuse ta sa atong pagsabot sa balaan nga kasulatan. I hope atong nasabtan na igsoon gawas kung naa kay follow-up. Balik kanimo igsoon. Sister Maricel. Okay, murag nawala naman tingali si Sister Maricel. So ako lang ikasulti Sister Maricel, ingani na lang, balik lang gid siya sa Biblia, wala may mawala nato kun didto kita sa Dios. Ngayo, nganong mohapit pamanta og laing tao igsuon
nga aton toyo maura man ang tawhana. Na maguyo usahay kita Pilipino, dili magudto ka diretso sa usa ka tawo nga atong hangyoon mo agi pagitag laing tawo. Igsuon dili ni panarbaho, dili ni ingon nga naatay adtuon nga usa ka lugar nga mohangyo tag tawo, kaluwasan kini igsuon. Og walay laing ngalan nga makahatag natog kaluwasan. Buhat Kapitulo 4, versikulo 12, walay laing ngalan nga gihatag silong sa langit, nga diin kita maluwas sa ngalan lamang ni Jesus Christ. So walay mawala igsuon. Kung gusto mo nga, doon na mo'y pangayoon, diretso kang Jesus Christ. Kay, kanang itong pag-ampo nga, kinigipangayo na mo sa ngalan ni Jesus Christ. Kanang gingon sa Mateo Kapitulo 7, nga, panuktok aron kamo abrihan. Asa ta manuktok igsuon, diha ta manuktok diha kang Jesus Christ. Gani si Jesus Christ manuktok masab nato sa Pinaday Kapitulo 3:20, no? Ako manuktok, asa sa manuktok sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Kung abrihan nato siya, oy manihapon siya uban kanato dinhi sa sulod sa atong kasing-kasing. Wala na kinahanglan igsuon nga ato pang ihapit sa kang kinsa nato ihapit nga diin kana ra bang mga tawo nga atong gihapitan parehar ba gid nato na makasasala. Unya mingon siya nga gipasaylo ra man na siya pastor. Syempre hasta pug ka kung waluwas ka, pinasaylo gyud ka. Na lisod kayo nga bito ta mohangyo sa luwasunon pa, pareha nato luwasunon gyapon. Now dito na lang tas makaluwas gyud ta mohangyo. Wala may mawala igsoon kung moderito ta sa Dios. Wala maguna sa doktrina sa balaang kasulatan igsuon nga adunay pag gitawag nato og simba sa gitawag nato og dulia, simba sa gitawag natong hyperdulia, simba sa gitawag natong latria, meaning to say na ipagsimba ngadto sa mga santos, na ipagsimba nga iya sa Dios, na ipagsimba nga iya ni gitawag natong Virgin Mary, wala na sa balaan nga kasulatan. Buon sa digsoon, ang Dios manggod abubuan. Bueno, na nibalik ang caller. Hello. Hello? Go ahead. Okay, Brad John Ray Palma sa Bukidnon. Sige, John. Hello, may gabi, Pastor. May gabi usap. Mangutanang ako, Pastor ba? Bahin sa yung after dapit ang langit kay nag-istorya istoryahan man ko Pastor sa saksi ba kanang gasangyaw. Ang langit ko no muli ang yuta nga itong ituyan. Nahimo ko siya ang langit kay pagluwas sa mga tao, iluwan ko na yung kalagbutan nga, modern ko na yung bagong langit, bagong yuta. So, Wala akong pangutana sa so ang iyang langit niya si yuta. So by logic kung igsoon, sa logic lang daan dili na mulusot. Kay kumingot nga, unsa man ka ihangyan di mo imong ulo ngadto sa langit. Now usbon ta lang na imbis nga muhagad atong ulo ngadto sa langit, buduko na lang ta kay ang langit mao na ning yuta. Di ba? Pag-ingon diha nga iyahat ang inyong mga mata ngadto sa langit kay ang inyong kaluwasan nagkaduol na. Mo nang gisgutan sa Mateo. Now di na lang nato iyahat kay ang yuta mao naman ining langit. Na ingani igsuon, tulo ka klase ang langit nga gisgutan sa balaan nga kasulatan. Okay? Pwede ka makapollow up, Brother John Riha, taga bersikulo. Tulo ka langit. Unang bersikulo ni sa ikaduhang Korinto Kapitulo 12, bersikulo 2, na kaila ko og tao, excuse me, nga naa kang Kristo nga napulog upat ka tuig na karon, gisakgaw dala ngadto sa ikatulong langit. So gisaggaw siya dala sa ikatulong langit. Dili man pwede mo tawag og ikatulo kung walay ikaduha, dili sad pwede mo tawag og ikaduha kung walay una. Now, arita sa una ngadto sa ikatulo aron mahibaw-an nato nga pila man dinhi ka klase ang gitawag natog langit. Okay? Now, arita igsuon una nga langit kining gisgutan sa Genesis Kapitulo 1 sa iyang bersikulo 14 ug 16. Og mingon ang Dios mamahimo ang kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw. 16, o gibuhat sa Dios ang duruha ka dagkong mga kahayag, ang labing dakong kahayag paghari o labing gamay nga kahayag sa paghari usab sa gitawag og gabi. Now imo makita dinhi kung imo tiuson sa pagbasa nga diha sa hawan nagapanglupad ang mga langgam. So meaning to say, mo na ang gitawag natong atmospheric heaven. Tanaw nga, tanawa gani sa langit, lami kitanaw daghan kay gabon. So gitawag natong
atmospheric heaven. Nasa gitawag natong starry heaven igsoon ug ato nang mabasa sa Salmo kapitulo 8 bersikulo 4 aton tanawon igsoon. Mao ni ikaduha nga langit nga atong mahatag introduce sa inyo ha. Dinhi nato kaplagon sa Salmo chapter 8. Okay? I-take note lang ang mga bersikulo dirita sa stress. Sa magapamalandong ako sa imong mga langit, sa mga buhat sa imong tudlo, okay? Sa bulan og bituon. Now, nasa gitawag og langit igsoon nga naa diha ang mga bituon. Panginoon, uy, lakalami arong gabion na wa gyud dagom. O tan-awa sa langit, klaro kayong bituon. So gitawag sa nisigsoon og starry heaven, no? So meaning na ay atmospheric, na gitawag sa stars na heaven, ug kanang ikatulong nga langit igsoon gitawag siya og heaven sa tanan nga langit ug mao nang third heaven. Na unsay naa didto sa third heaven igsoon, balik ta dito sa ikaduhang Korinto, no? Unsay naa sa third heaven? Balik ta sa Korinto, 2 Corinthians chapter 2, ingon siya ni, nakaila ko og tawo nga anaa kang Kristo ug napulog upat ka tuig na karon gisakaw dala ngadto sa ikatulong langit. Verse 3. Og ako nasayod nga kinintawhana gisakgaw dala ngadto sa paraiso. So imo makita igsoon nga didto sa ikatulong langit, tuad didto ang paraiso. Ug hinumduman nato igsoon nga didto sa paraiso, tuad didto ang kahoy. Gani mao nay ganti igsoon adtong mga gisaaran sa Ginoo nga maluwas. Pinadayag kapitulo 2, aton tan-awon bersikulo 7, okay? Pinadayag 2 bersikulo 7 nagingon. Ang adunay igdulungog kinahanglang magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaugon pagatugutan ko sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag kinabuhi nga anaa sa paraiso. So, ay mo makita dito sa katulong langit na ang paraiso ug dito sa paraiso na ang kahoy sa kinabuhi. So mao nang gitawag natog ika-third heaven igsuon. Ug kanang kahoy nga kinabuhi nga naa sa paraiso nga ang paraiso na sa ikatulong langit naa diha ang trono sa Dios. Pinadayag kapitulo 20, bersikulo 22, bersikulo 2, imo makita dinhi kung unsay gisulat sa balaang kasulatan atong basahon. Uno, unya iyang gipakita kanako ang suba sa tubig nga nagahatag kinabuhi matin-aw murag kristal nga nagagula gikan sa trono sa Dios o sa trono sa Kordero. Latas sa taliwala sa kadalanan sa syudad, usab masigkadaplin sa suba, diha ang kahoy nagahatag kinabuhi. Unsa di ay? Sa ikatulong langit na ang paraiso, sa paraiso na ang kinabuhi, kahoy sa kinabuhi, ang kahoy sa kinabuhi, na dito ang trono sa Dios, mauna ang gitawag na tog third heaven igsoon. So imo makita tulo na ka klase nga langit, atmospheric, diya sa starry or stars, og ang heaven sa tanang mga heaven. Mo nang third heaven. Balik kanimo igsoon o na kay follow up. Follow up lang ko, Pastor, para sa atong i-kunin niya sa first caller ganina ba? Okay, sa unang caller. Ang pangutanan ako, Pastor, parte ito sa imong giigdan niya, kato sila, Tomas Eugenio, o katong isa pa to sila. Isa pa lugar to sila, Pastor. Kanto sila sa nautan lugar, dihimo sila gini sa niya. Naghatag lang kong example igsoon. Kini lugar, gibuhat lugar na sila sa Yawa, pero makatambal tao, pero makaayo. Okay. Naghatag Unsa man lugar pa sila, Pastor, ilong pagtambal, dautan mo pagkaayo, tawag ato. Okay, daghang salamat yan, ano? Ako naghatag lang kong example nga dili tanan pag-ayo gikan sa tao kung dili gikan usab sa mga questionable nga pamaagi. Kaya ang una mo ganyang premise nga nagduol siya og santos, nagampo siya, niya gitubag man kuno siya. So akong gitaga example nga dili sa tanang paagi nga kung adunay milagro kay ang yan term gigamit nga gimilagrohan man siya. Dili sa tanan panahon nga kung adunay milagro nagtuot nga gikan sa Ginoo. So naghatag og example, no? In fairness sa gitawag nga mga PBCM ug PBMA, garespetar mi kay mo man na inyong tuluan. Pero naghatag lang mig example nga naay mga tao makahimo niya na dili credit ngadto sa anak nga si Jesus Christ kun dili gi-credit sa ilang leader. For example, kang Tomas Eugenio, kang Ruben Icleo sa ilang paagis pagpanambal, pwede kag ibtag ngipon, gamitan lang ka og panyo.
Okay? Ang uban usab pwede ka tambalan pinaagi sa ilang mga pamaagi. So naghatag kog example igsuon nga kining mga butang nga dili magunato mabasa balik sa Biblia unya dili ni siya ebidensya nga diin ang Dios naglihok sa gitawag na tog matag usa na ay lahi nga gahom nga nagahimo niini. Okay? Paday Nixon. Okay, maro to Pastor. Daghang salamat. Daghang salamat usab Brother John Rhys sa imong pagpanawag nga diin nagahatag usab og kahayag sa ato nga mga audience. Bueno kung alang sa uban 0916-557-4777 no. Alang niya atong gatamukon ang atong signal sa radyo. Pero mo abdan mata sa atong break, mobalik ta karon tudton. Ang Jeremiah chapter 9 verses 23 and 24 mao kini ang teksto sa Biblia nga nagapabilin kanako nga grounded sa buluhaton sa Ginoo. Nagaingon, let not the wise man glory in his wisdom, let not the mighty man glory in his might, let not the rich man glory in his riches, but let him who glories glory in this, that he understands and knows me, that I am God, exercising kindness, justice, and righteousness, for in this I delight, says the Lord. Kini si Pastor Mamerto Matildo Gingging II ang inyong alagad. Ato tiwason tong pangutana nga tong nabiyaan tungod kay naatay caller, pero kung naapagyapoy caller ato gyapon tagaan og priority. Alang sa tanang caller, pwede mo makaanhin din sa opisina tagaan mo og Steps to Christ para naasad mo ibabalon. Kaning Steps to Christ mauni ang usa ka libro nga mohatag kaninyo og pagpasabot mahitungod sa kaluwasan nga nakatunan sa Seventh-day Adventist pinaagi usab sa balaang kasulatan. So pwede kuhaon ninyo yung copy atong duha ka buok nga nanawag. Bueno, natay caller atong dawaton sa pagbalik. Brother Hello, Giovanni Noob, Cagayan de Oro. Okay. Maayong gabi. Maayong gabi usab Job. Hello. Pastor, nalang ko'y nalibgan, Pastor. Gusto na ko matinawan lang ko, ani. Kining sa Roma chapter 14, bitaw, Pastor. Okay. Kining, Adlaw? nalibog ko, ani. Oo, nalibog. About sa pagkaon, sa adlaw. Unsa may buot pasabot, ani, Pastor? Okay, unsay imong pasabotan ang imong gina-refer is ang Roma chapter 14 verse 5. Okay? Usa dinhi ang isa ka pagkaon. Ito sa dos. Okay, verse 1 and 2 unya mahitungod sa pagkaon. Ang isa sa verse 5 mahitungod sa adlaw. Di ba? Okay, so unaw na to ning kaon nga imong giuna-una. Okay, nangin siya mahitungod sa tao nga maluya og pagtuo, dawatan ninyo siya apan dili aron sa pagsaway sa iyang mga dinahom-dahom kay ang usa ka tawo nagatuo nagmakakaon siya bisan unsa samtang ang taong maluya magakaon og utanon lamang. Okay? So ang imo dinhi number 1 unsay but pasabot ang igsoon pero sa dili pa naaba kay nalibgan nga bersikulo aron mahimo natong sandigan sa atong tubag. Sa ato pa, Pastor, kini nga, diri nga teksto, Pastor, sa ato pa, dili nato sa wayon, sa ato pa, makaon na tong mga dulumtanan. Okay, daghang salamat niya na. Okay, unas tanan ang Roma Kapitulo 14 wa maghisgot og baboy. Number 2, ang Roma 14 wa maghisgot og mga mahugaw nga gisgutan sa Old Testament or katong gitawag natog Levitical law. Okay? Kundili ang gisgutan dinhi sa gitawag nato og nining puntuha mga pagkaon nga nakahatag og kapandulan sa bag-o sa pag-alagad. Kay kini magong Roma Kapitulo 14 anggid siya og context sa 1 Corinthians chapter 8. Di na ako basahon na matag bersikulo pero akong i-summarize sa imo aron masabtan nimo. Ang 1 Corinthians chapter 8 bisan pa man kining part sa Romans chapter 14, adunay mga bag-ong Christian igsoon nga naglantaw ni atong mga Christian nga nangaon sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Diyos-Diyos. Now remember, sa by history sa Bible,
walay mga gihalad nga mahugaw nga mananap ngadto sa Dios. Kasagaran sa gihalad igsuon mga dili na mahugaw. Pero wala ka na ginakaon sa ubang mga Christian kaniadto kay matod nila nahugawan na kay gihalad sa mga Dios. So dinhi nga context ang buot ipasabot. Now, aton tan-aw ng bersikulo 12, unsay gingon aron mahayagan kita. Ingon siya dinhi. Busa kinahanglan dili na kita maghinukmatnay ang usa sa usa, hinua kinahanglan magahuna-huna kamo sa dili gayud pagbutang og kapangdulan o makabalda diha sa agianan sa inyong igsuon. Kay kana manggong pagkaon sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios, alang nila makahatag manggod na og kapangdulan. So nagtambag diri nga dili ta magbutang og kapangdulan. So mo ni nga gitambag diri. So nag-ingon dayon sa bersikulo, kung imong tan-aw dinhi sa gitawag nato og bersikulo 21, nag-ingon na ni siya, ang maayo mao ang dili pagkaon og karne o pag-inom og bino o pagbuhat sa bisan unsa nga makapandol sa imong igsuon. So, dinhi nga context, wa magisgot og baboy, kay kung baboy pagisgutan, nideklarar noon tas Pablo nga, oy, nahibalo ba mo nga ang baboy gihinluan na? Ingana unta pag-istorya. O baka mingos Pablo, oy, nahibalo ba mo nga dili ba na ipakaon ang unod sa baboy, sumala sa atong gibasa sa balaang kasulatan. Wa magisgot si Pablo. Apan ang gisgutan ni Pablo, mga pagkaon nga gikaon sa Christian nga nahimong kapangdulan sa ubang nga magtotoo. Dili baboy ang gisgutan nini. Balik sa imo igsoon. About po daning sa mga adlaw, Pastor. Unsa may kuha na ni Pastor? Kaning sa bersikulo 5. Okay, basahon ako ha. Ang usa ka tawo nagailag usa ka adlaw ingon nga labi pang maayo kaysa ubang adlaw. Samtan ang laing tawo nagaila sa tanang adlaw, mga adlaw ingon nga managsamara. Kinahanglan ang matag usa ka tawo adunay hingpit sa pagkadani diha sa iyang kaugalingon nga huna-huna. Okay? Now, ang punto ni igsoon mo ni, dili ni adlaw nga iya sa Dios. Adlaw ni nga iya sa tao. Tanaw na to, basahan na to pagbalik ha, nagingon din. Verse 5. Ang usa ka tawo nagaila usa ka adlaw ingon nga labing maayo pa kay sa ubang adlaw. Nagingon ba din nga ang usa ka Dios nagailag usa ka adlaw ingon nga labi pang maayo sa laing adlaw? Dili Dios ang gigamit. Ang usa ka tawo nagag-ila og usa ka adlaw ingon nga labi pang maayo sa ubang adlaw. Imo masabot nga sa time di ay ni Paul igsuon na ay mga tawo nga lain-lain ang ilang pagtartar sa matag adlaw. Okay? So ang usa ka adlaw alang sa uban importante ni kay sa laing adlaw. Kining adlaw importante ni kay sa laing adlaw. Nahimo nga unsa issue sa panahon ni Paul. Pero dili ang Dios mo'y nagsulti, ang tao mo'y nagsulti. Okay? Kay klaro man ni verse 5, ang usa ka tawo nagailag usa ka adlaw ingon nga labi pang maayo kaysa uban. Okay? Ang tao, ang pangutana mo ni, asa may atong sundon? Ang tao, ang Dios. Kung si Pedro mo iyong pangutanon, kung apostoles imong pangutanon, kung asay ilang sundon, ang Dios mo ang tao, sila mo tubag ang Dios. Mabasa nato na sa Buhat Kapitulo 5 sa iyang bersikulo 39. Atong tanaw na, kay atong padesisyonon kung asa gyud ang apostoles kay nagisgot naman ni og tawo nga pamalaod dili iya sa Dios nga pamalaod. Okay? So atong tan-awon kapitulo 5 bersikulo 39. Excuse me. Okay, 29 di ay. Okay? Acts chapter 5 verse 29. Apan si Pedro og ang mga apostoles mitubag nga nag-ingon, kinahanglan mo'y among unahon pagsugot ang Dios inay ang mga tao. Nang pangutana, asa may atong pilion? Iya sa Dios, o gatong mahibuan nga ang iya sa Dios, ang adlaw ipagpahulay man, ang ikapitong nga adlaw sa simana, wa antay mabasa nga ingon nga ang tanang adlaw maayo, o wata mingon nga, o makita daw mingon nga ang tanang adlaw nga maayo, mo ni adlaw nga igsisimba, kay kung atong magong nungtan ka na nga ideya, nga ang tanang adlaw maayo, o niya papilion lang kaasang adlaw, may tabo igsuon nga ang tanang adlaw, pwede ka tanang adlaw magsimba. Sa unsa may atong trabahoon anya ng panahon na. So ato makita dinhi nga kini nga sugo dili sugo sa Dios kun dili iya sa tao. Sumubalik ta sa sugo nga iya sa Dios dili iya sa tao. Balik sa imo igsoon gawas ko na kay paluap. Go ahead, Brother Giovanni.
Okay, nawala na si Brother Giovanni. So atong nakita nga kining Roma Kapitulo 14 bersikulo 5 gigamit biya ni sa ubang reliyon. Pero wala nagamit diri ang Catholic ani, wala magamit ang Protestant ini kay fix man sila. Unsa nga fix? Sandi mang ilaha in honor sa pagkabanhaw ni Kristo. So sa ato pa di sila mogamit na ni kay kung mogamit sila niini, now mabungkag ang ilang mga membro kay ang membro na may magbuot kung asa sila. Dito ko anang adlaw, ang isang membro dili ko anang adlaw kay gisugo man sa Biblia nga ngani. So mo ni nahitabo igsuon sa mga Jehovah's Witnesses. Ang Jehovah's Witnesses igsuon ingani ang ilang pagtulunan. Naay mga Jehovah's Witnesses nga congregation nga Sabado ilahang tigom, nasa ibang Jehovah's Witnesses nga Domingo ilang tigom, nasa ibang Jehovah's Witnesses nga Wednesday ilang tigom kay kani ang ilang gisandigan. Okay? Pero sorry lang kay dili man gyud ta mosunod sa tao, ang ato magyud sundon ang Dios. Kung Dios atong sundon, dili bisag unsang adlaw ang adlaw pagpahulay, dili Domingo ang adlaw pagpahulay, dili bisag unsang adlaw balaan, dili Domingo ang balaan kay wa tay mabasa nga ang Domingo balaan kundili ang adlong ikapito mao ang balaan, Dios ang nagdeklarar, dili tao ang nagdeklarar. Busa ang atong sundon, ang Dios ra gyud ang atong sundon. Boyno, daghang salamat niya na nga pangutana. Kung aduna pay manawag, pwede ka pa mo makapanawag na apatay panahon o atong tagaan og assurance ang atong mga listener nga kung manawag mo atong tagaan og okay, ay caller. Si Jerry Romero sa Cagayan. Okay, Jerry, pasok. Pastor, may gabi. May gabi, sab. Nana ko iklaro na ba? Unsa gid ay bago ko klaro gud sa atong pangutana tungod sa Cagayan ni Nagit. Ang unsa ba gid adlaw ang adlaw nga tigpahulay para sa Ginoo? Okay, unsang adlaw ang adlaw nga tingpahulay nga iyo sa Ginoo? Okay. Na, tinuod ba na kanang Domingo mao na ang sa Ginoo? Okay, ang tanang adlaw iyam na sa Ginoo kay siya may nagbuhat. Pero sa tanang adlaw nga pito ka adlaw, usar ka adlaw ang gitudlo sa Ginoo nga matud pa niya kini balaan, kini gipahulayan ug kini atong tan-aw na ang Genesis kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3 mo ni gipahayag sa maong Biblia. Ug nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila. Ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang gibuhat ug nahimo sa 3 ug gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat. So tatulo ka butang dagko nga butang nga nahitabo nining adlaw. Ang Dios nagpahulay, ang Dios nagbalaan, ang Dios nagpanalangin. Wala ni sa unang adlaw nga maong Domingo, wala ni sa ikaduhang adlaw nga maong Lunes, sa tanang adlaw wala naara sa ikapito nga adlaw. Busa dinhi sa Genesis 2, wala pay Hudiyo ani ang mga tao nini sila pang Adan og ni Eva og iyang mga anak, wala pay Hudiyo. Kini nga bersikulo mauni ang gisandigan sa napulo ka sugo. Gi-quote ni sa napulo ka sugo. Kung imo basahon ang Exodus kapitulo 20 sa bersikulo 8 ngadto sa 11, mauni ang gipahayag hinumdaman mo ang adlaw pagpahulay sa pagbalaan niini. Unom ka adlaw magabuhat ka og buhaton nimo ang tanan buluhaton, apan sa ikapito mapahulay ka. Okay? Unya sa bersikulo 9, ingon siya ingon siya apan sa adlaw ikapito maoy usa ka adlaw ipagpahulay. Lakto tas 11. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang mga langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaan niini ug mipahulay sa ikapito ka adlaw. Busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga ikapito o adlaw ipagpahulay ug gibalaan niya kini. So kini nga text iyang gi-quote ang Genesis chapter 2, 1 to 3. Gi-quote niya ang Genesis chapter 2 nga wala pay Hudiyo, meaning to say ang adlaw pagpahulay alang sa tanang tao. Dili lamang sa Hudiyo, apan alang sa tanang tao. Sumuuni ang gisgutan sa balaang kasulatan nga adlaw nga igsisimba, adlaw nga pahulay, wa ko'y nabasa sa Biblia nga Domingo ang adlaw pagpahulay, wa ko'y nabasa sa Biblia nga ang Domingo balaan, wa ko'y nabasa sa Biblia nga ang Dios nagpahulay diha sa Domingo. Og labaw sa tanan,
wa ko'y nabasa sa Biblia nga si Kristo nagbatasan sa pagsulod sa sinagoga matag adlong Domingo. Wa sad ko'y nabasa sa walang kasulatan nga ang mga apostoles nagbatasan pagsulod sa adlong Domingo. Balik sa imo igsuon. So, ano lugar? Hello? Ngay padayon. Go ahead. Isa man gid ang tinuod nga impaway Pastor. Mo na ni. Para Mo na ni ikapito. Ang ikapito, sa kinsa pangutanon, mo maginang Sabado, Saturday. Wala may mo, lugar ay kahit ito. wala may monigar ana igsuon. Bisag unsa nga reliyon nag-admit man ni ana nga kanang adlaw pagpaulay Saturday. When in fact na ay mga ubay-ubay nga version sa Bible nga is Catholic Bible. Number 1 ana nga version igsuon katong Latin Vulgata nga ang spelling pagyud sa word nga Sabado na apagyoy H. Mao na nga pag-abot sa Exodus 20, 8-11, nag-ingon siya, santuson mo ang adlawng Sabado. Mao na gibutang dito. Klaro gid mo mabasa. Sunod ang katong nga gitawag katilimbanon nga Biblia nga bag-ong hinubad karon nga ginabaligya hangtod karon na ana ginabaligya sa St. Paul kung gusto mo mabasa mo palit niya na palit mo didto tanawa didto sa Marcos 2:27 tanawa sa Lucas kapitulo 4 didto sa iya nga gitawag nato og footnote sa kilid gibutang gyud didto nga ang Sabado importante kining sugua mao na giingon didto. Og naapagi usa ka version igsuon kining sa gitawag natog maayong balita nga ang paghubad na protestante ug katoliko pero adunay imprimatur nga gibutang didto. Now, imong mabasa dito sa katapusang mga pahina na diha ang listahan sa mga pulong. Ang word nga gigamit listahan sa mga pulong. Kumbaga sa atua sa English dictionary. Tanawa dito ang word nga adlong ipagpahulay, moingon siya ikapitong adlaw sa semana. Tanawa dito ang word nga Biyernes, moingon siya ikaunom adlaw sa semana. So halos tanan nga mga Christian nga mga bugat nga mga reliyon ang ilang mga theologian nag-admitar nga kanang gisgot sa Exodus kapitulo 28-11 Sabado kana Saturday sa atua. Og wala tay mabasa sa New Testament nga kining Saturday o ikapitong adlaw o adlaw ipagpahulay gilangsang na kini sa cross. Okay? Wala tay mabasa niya na nga gilangsang sa cross. Okay, balik sa imo igsoon. Salamat, Pastor. Pwede pangutana ko otro pangutana? Oh, pwede pa. Kanang kuan ba kanang bitong bunyagan ka? Okay? Isa marga kanang sa Katoliko ba tinuod na bata pa ka bunyagan ka? Okay. Okay. So, Naba na sa Biblia? okay. Wa tay mabasa sa Biblia igsoon nga nay bata gibunyagan. Okay? Sa Biblia ang uso sa bunyag na naman sa New Testament. Gikan sa Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga buhat, Roma, hantod sa katapusang libro sa New Testament, wa tay nabasa diha nga naay bata na bunyagan. When in fact si Kristo mao ang ato nga gitawag nato og sulundan. Gani si Juan nagduha-duha nga mobautismo ba siya ni Kristo? Kay nahibalo man si Juan nga ang bautismuhan kadto rang makasasala. Pero si Kristo nagpabautismo dili ingon nga naay sala. Nagpabautismo siya aron himuon ni siyang sulundan. Atong basahon Mateo kapitulo 3 sa bersikulo sugod ta sa 13. Nagingon diri og niadtong panahon na si Jesus gikan sa Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nagingon, ako mao ang may kinahanglan nga imong pagabautismuhan. Okay? Og ikaw na hinuon amihan ni kanako. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon. Kay angay kanato ang pagbuhat nini aron sa pagtuman sa tibok nga pagkamatarong. Kanang word ni itugot lamang ni karon, okay? Meaning to say aron sa pagtuman sa tibok nga pagkamatarong, gihimong modelo, gihimong example ni Jesus Christ iyang kugalingon. Og unsa may nahitabo sa diyang gihimo ni Kristo ang iyang kugalingon nga ingon nga example or modelo, si Kristo nagpabautismo dako na. Makasulti naman gani, makapangatarungan naman gani, ingon pa nga si Ginoong Hesus nga itugot lamang ni karon isip tubag ngadtos pangutana ni Juan nga ako untay anga nga bautismuhan. Meaning to say dako na si Kristo. Now ang bata magud igsuon dili na siya kapangatarungan. So muna nga walay bata gibautismuhan ni sa New Testament. Bisag unsaon nimog ukab wa tay mabasa. Now ado na manggoy gitawag natog steps.
aron ang tao bautismuhan. Number 1 nga steps nga atong makita na sa Buhat Kapitulo 2 bersikulo 38. Atong tan-awon ang steps no aron mahibaw-an og makatunan nato kung unsay giingon sa balaang kasulatan. Ingon sa dinhi bersikulo 37 sugod. Ug sa ilang pagdungog niini gisakitan sila sa ilang kasing-kasing ug kang Pedro ug sa ubang mga apostoles sila nangutanan nga nagingon, mga igsoon unsa may amo pagabuhaton. So meaning nasakitan sila, na konsensya sila na naalimadmaran sila sa mga walis apostoles. Unya sa dihang na sakitan sila, nagingon sila nga unsay angay namong buhaton. Meaning to si dako na sila. Meaning to si makapangatarungan na sila. Ug unsay tubag sa apostoles sa bersikulo 38, ingon siya dinhi, matud pa niya dinhi, og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo, okay? Pag hinulsol kamo og pabautismo kamo. So meaning to say, dili pwede bautismuhan kung dili ka kahinulsol. Dili ka pwede bautismuhan kung dili ka kaamgo sa imong sala. Dili ka kapaubos. Napanguta na ang bata, makaamgo ba na siyang sala? Makapaubos man na ang bata? Nga na inighilak sa bata, wala man siya nagunahon ang iyang mama nang laba pa, wala na magunahon ang iyang mama nagkagidlay pa sa pagkuha sa tubig. Hilak nga hilak, ginakinganon, ang bata, walay buot, dili ka pangatarungan, walay salabutan sama sa atong salabutan karon. Pero dinhi mo makita dinhi nga nasakitan sila, unya na yung pagin sila unsay angay namo buhaton, so ingos Pedro pabautismo kamo. So mao na ang unang steps, no? Kung imo sang tan-awon igsuon, dili pwede bautismuhan kung dili ka mahimong tinun-an. Ug mao na giingon sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 atong tan-awon na bala ang kasulatan. Okay? Nagingon dinhi. Mateo 28 sa iyang bersikulo 19. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unsa? Himo ang tinun-an. Meaning to say, magkat-on sila. Pangutana, mahimo bang tinun-an ka ng maupay pagkatao? Mahimong tinun-an ng pila pa ka bulan? Dili na pwede mahimong tinun-an. Kaya nga naman, wala pa man na sila. Di pa magani sila kastorya. Di pa magani mo kaunog karne. Di pa magani kaunog kanon. Gatas pa magani na siya. Di pa magani nakalitok ang bagong gianak. Ang uban na pila pa ka bulan, makalitok og mama, makalitok og papa, didi, og uban pa. So meaning to say, dili siya mahimong tinun-an. Pero ang balang kasulatan sa Mateo 28 magingon, panglakaw ka mo sa tibuok kalibutan, himo ang tinun-an. So himo siyang disciple. O being a disciple, kinahanglan makasabot na ka, makareceive ka na sa mga kamatuoran nga naa dinhi sa balaang kasulatan. Okay? So, Exxon, balik sa imo ha. Okay, daghang salamat no. Napupos na magid ang atong panahon. Dili naman gyud tingali ta makahatag pa og pagtubag nini. In fact, wala na to matiwas. Og tawag na lang sa sunod igsoon og kuha ang inyong step surprise dinhi sa atong opisina. Bueno, kami nagmahal, kami nagpangga, gipangga kamo ni Jesus Christ, usa kita diha kang Kristo, unahon nato ang pagbasa sa balaang kasulatan, kay ang balaang kasulatan ingon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kini lamang si Pastor Chris, sa ngalan ni Pastor Mamirto Gingging, atong station manager o communication director, ako moingon, siya na pagkamatay aron sa pagpatunay sa kamatuoran, moray angay nga mabuhi. Magamputa. Salamat o Diyos sa imong paguban, salamat sa imong gugma, salamat sa imong panalangin, salamat sa tanang kaalam nga imong gipahulan sa matag usa kanamo. Tagai o kasiguruan sa kinabuhi ang tanang televiewers. Ayuha ang ilang mga balatian, tabangi ang ilang matag usa ka pamilya, labi na usab sa matag usa ka problema. Salamat o Diyos sa pagdungog sa imong mga pagampo kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.